Maayong buntag Oroqueta, kini si Mayor Lamuel Merrick M. Acosta. Nag-live ta karon kay daghang nag-text nako, daghang nag-PM nato sa ato ang messenger asking me on whether classes will be suspended today. Ang atong tubag, there will be classes in all levels in Oroqueta City as of today. We were monitoring our weather conditions since last night. Although kagabi na ay orange alert, no? Pero this has been lifted already. Og ang localized thunderstorms nga naapod na nag-affect sa ato ang weather since yesterday na-lift na pod ni karon. So maunang ang weather na to will be a little bit okay compared to yesterday. Maunang magpadayon ang mga klase karon sa tanang mga tunghaan, mapribado man or mapampubliko, na ay klase sa tanang level sa tanang levels dinhi sa ato ang dakbayan, no? Kaya akong pagabalikon nga daghang nangutana nato ana on whether we are going to suspend or not. So we are not suspending classes. There will be classes in all levels in Oroqueta City. We are constantly monitoring the weather, and the weather is, as I have said, getting better. Mao nang magpadayon ang klase karong adlaw, so as not to disrupt also schedules in classes o dili na mo make up ang ato ang mga estudyante, no? So akong balikon sa katapusan nga naay klase sa tanang level dinhi sa ato ang dakbayan, kay ang ato ang panahon nagkaarang-arang na, o katong orange alert na ato ang na-receive kagabi lifted na usab, no? So daghang salamat, og naghinaot ko nga kining ako ang statement pag live karong buntaga makahatag og guidance sa atong mga katawhan, og dili makahatag og kalibog sa ato ang mga estudyante ug mga ginikanan on whether there will be classes today or not. So daghang salamat, God bless us all, og naghinaot ko nga we will have a wonderful Wednesday ahead of us. Thank you very much and good morning.